Happy New Year, everyone! Oy! Happy New Year! Happy New Year! Oy! Happy New Year! Happy New Year! Yes, hello, what's up, mga choy? So, karon kay adlawng December 31, 2020, mga choy. So, karon ang last day for vlog na to karon. Oh, Happy New Year, everyone. So, karon taon mga choy, pagpubututa karong tata. So, anyway, mag-ilis ako mga choy. Kay gikan pa ko sa station. So, let's go. So, ibalik na to mga choy. Ini ko lang. Random vlog lang tayo na about New Year. Happy New Year, everyone, from Boy Bugoy TV. Hello, what's up mga choy? Mayong gabi sa inyo. Musta inyong pagpangandam diya sa along ko na. So today, welcome to my vlog. So karon mga choy, karon taon gihapit na alas 12. Time check on sa oras sa day. December 31, 2020 mga choy, 8:30 sa gabi. So karon kay dili pa ta, prepare pa ta, paabot pa ta sa alas 12 mga choy nya. Sugato na to ang bagong tuig, masipang pakpak ba? Lag Concierge Barangay. Karon mga choy na kay chill sa tagamay diri. Magdugdog sa tadrig Jenny. I want you to meet mga choy Jenny. Okay, patay. So, muna si Jenny, my pet. Dog is the pet. Yo, what's up, yo? Break it down, yo! Muna si Jenny, mga choy. Yeah. Usa naka-shit so si Jenny, ha? Kung mag-ina na siya, matog, mga choy. Kaya na siya, mga tog. Kaya mabikaka na siya siyang pami. Kailan mo pami, mga choy? Kasi pamurit. O, pami? Pami. So, muna siya si Jenny, mga choy. Hita na siya. Dog sa main Jenny, dili, mga choy, ha? O, ay magkabalaka. Kung ngit-ngit atong kamera, dili, kay pahit sa natin, mga choy. So, karon kay alas 8:40 pa sa gabi. So, paabot sa ta sa alas 2. Oo. 12 sa bunta, 12 sa morning, sa adlaw January 1, 2021. Kamo di mga choy, kumusta man ang inyong pag-celebrate or pagsugat sa bagong tuig? I hope dapat sugaton na tong bagong tuig mga choy sa malipayon na to kasing-kasing, walay kayugot, walay kasuko sa usag-usa, pagmahalay o pagtinabangay sa usag-usa ra gyud ang atong bound karong tuig 2021 mga choy. So we'll be right back sa itong magbalik mga choy ha, kay ato ng sugaton sa masigabong pagpakan to sa ato ng bagong tuig. Basta atog langas-langas so mga choy ha. Boy bugoy, ilong babaki ka. Boy! Mata na! New Year na boy! Sige na! Uy! Mata na ba? Imungutin nun, iutog! Gamay kayo! Bangon na, magpabuto ta! Sige na ba? Wana! Alas 12 na! Wana! Tani! Tama na, tita! Boy, dali na boy! Alas 11:40 na boy! Boy! Gay, ginaka! RJ boy! 1 hour biyan ni kong time dito snet! Happy New Year everyone! Happy New Year! Woo! Happy New Year! Happy New Year! Oh, Happy New Year! Ay, sige. Okay. What's up, Choy? Happy na New Year! Atong sugato ng tuwing 2021, ha? Happy New Year! Happy New Year! New Year! Happy New Year! Oh, katawa din siya. Happy New Year! Oy! New Year! Oy! Happy New Year! Happy New Year! Oy! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Oy! Oy! Mata na, boy! Boy! Tanodong New Year, nandong! Magpabuto na ta! Uy! Na magpabuto! Wala ka luoy! Ay, dali! Ay, sa kadiyot lang ha! Itong kanan ha! Di, lagay! Nakuyawan ka! Ready na si Bibi Jimmy! Nakuyawan ka! Sarap ni mo makuyawan! Na, madi na kuyaw! Nagkaluoy! Minutes to go na! Happy New Year! Happy New Year! Oy! Ang ilong! New Year!
Happy New Year! Happy New Year, everyone! Happy New Year, everyone! Unsay happen? Unsa may happen? Kalendaryo! Karong New Year! Kalendar! Pop, uy, familiar. Jack, Happy New Year! Uy, Happy New Year! Happy New Year! Unsay mo New Year's resolution? Kamod ako akong ilong. Okay! Uy, yes, hello, what's up sa iyo, mga choy? So, kato, mga choy, nagpabuto na ganiya, mga choy. Perting, indutas tong pabuto, kay puro supas ang uban. So, karon kay mga na tas tong, unsay tawag na, Media Noche, no? Noche Buena, ang bagong tuig, Media Noche, no? O, so, karon, mga choy, as usual, ang atong pinaka-paborito nga part na event, New Year. Happy New Year sa atong tanan, Year of the Metal Ox, ha? Di lang kumatawag zodiac sign, kay dili ko insik, mga choy, ha? O, so, arara, insik po na nasluyo, ha? And, sorry. Karawa, Choy! Happy New Year sa atong tanan. Ayop, okay ra ang inyong pag-celebrate sa New Year. Okay ra ang inyong pagsugat sa bagong tuig, mga Choy. Ampo, kanunay! O, sige. Happy New Year sa inyong tanan. As usual, ato ipakita sa inyo. Ako ipakita sa inyo, mga Choy. Nga mong mga kanon karon ni Janutche ni Mama. O, sige, mo niya tong one. Oy. Biko! Mo ni ang atong biko. O, tagaan na mo gamay trivia kining among biko last 25 pa ni. Ya kining among pansit. O, man ni siya, mo rin ni giluto ni Mama Frisco karon. Ni gibarinate pa na sila pag 25 pa na. Ba niya luto ang mga choy kay kuno may kahurot. Mahurot! Oy, mahurot. Unsay mahurot? Kaon! Oy, mahurot og kaon, di kahurot og kaon. Mahurot o kaon! Hindi mahurot! Oy, sorry. Tumo ni ang ambot ingon sila nga circle man kuno dapat ay anda ambot ngandong buo pa ni. Sobra. Yan na po tay grapes diri ma choy nga nga lata na. Kay nahurot ni kaon na mo. Natay apple, natay fries, burger, milk tea. Oy, sorry pamilya. Natay cake syempre birthday ni kuana ngamong dagkog mata. O sige. And ara lang ka. Kalmal niya. Sliced bread, natay saging diri ma choy nga dagko kayo. Familiar kana nag saging dagko ma? Uy, kakulba. Antog rang unom mi kabuok. Uy. Karo pa siya kagdi. Ganda kay saging ma? Hindi! Gano man? New Year again sa atong tanan. As usual, ladri siya. Oo, aralan na siya mga choy. Di ba klaro niyang na kay blur. Aka na, good. Di focus sa camera and take na og face, ha? Oo, so aralan na siya mga choy kay na. Oo, just, long distance relationship. O, sige. Let's go! Ayo, walay nabutan karon na. Sa mga nagplanong magpabuto, amping kanunay. Magpabuto sa gawa sa balay para safety. O, dili sa, nauna ni mo. Kanay mo una. Happy New Year again! Year of the Metal Ox! Dili ko ana. Swerte ra tagtanan, dapat paningkamot ra og paningkamot ra gyud sa tao. Bye-bye. Ambing, thank you so much sa pagtanaw sa kini nga vlog. Kini gyapon si Biboy Bugoy, ang DJ nga may pagdisoy. Ang mupapa subok tag sakasakit sa tag sa madugan. New Year's resolution mga choy, daghan na tag vlog atong imuon in public ha. Bye-bye. Chupapi.